Sa imong paminaw, introvert ba ka? Para sa mga wa kabalo kung unsa ng introvert, mao ni siya'y klase sa tao nga hilumon. Pero malipayon, bahalag nag-inusara sila. Di man pud sila matawag nga ulawon. Di man gud pasabot nga basta hilumon ang tao kay ulawon na pud sila. Di lang jud nila gusto makigstorya sa bisag kinsa. Kumbaga, mamili lang sila tao nga ka-vibes nila. Mao nang di magasinabot ang extrovert ug introvert. Kung paminaw nimo introvert ka nga may pagka-extrovert, ambivert ang tawag ana. Anyway, ang extrovert, medyo jolly sila nga pagkatao. May pagkatabian pod. Maong gihimo ko ni nga video para mahibalaan nimo ang personalidad sa mga introvert ug para mahibalaan pod nimo kung introvert ba ka. Number 1. Malipayon ang mga introvert, bahalag nag-inusara sila. They love spending time alone. Kini manggong mga introvert, basta ibutang na nimo sila sa daghang tao, mawala ang ilang kusog. Nganuman, dali ra kay na sila mairita sa saba. Di na sila gustog saba. Di sila gustog disturbo. Basta daghag makadistract sa palibot, di na naugana ang ilang utok. Di na sila makahunahunag sakto. Manong kinahanglan natong sabton ang ilang personalidad. Kay usahay, makaingon ta nga snabera sila. O makaingon ta nga magulanon sila. Di man sila inana. Naalang dyan na sila kaugalingong kalibutan. Gusto nila nga ma-enjoy sila nga sila ra. Kanang way samo, kaya man pud nilang musabay sa ubang tao. Pero depende kung komportable sila sa ilang sabayan. Medyo choosy man gud sila. Di sila basta-basta nga mohatag silang oras. Di pud sila daling musalig sa mga tao. Di pareho sa mga extrovert nga daghag mga barkada. Kaya wa man sila pili. Tanan kaya nilang sabayan. Di man pud unsocial people ang mga introvert. They love making friends. Choosy lang jud sila. Number 2. Ginahan ang mga introvert nga mag-inusara sila. Pananglitan gikan sila party o disco. Di na malingaw didto. Pero mataas ang level sa ilang kusog, basta mag-inusara na sila. O basta makauli na sila sa balay. Kumbaga, mag-recharge ilang kusog ba? Di pareho sa mga extrovert, nga grabe kasasaw, basta daghan sila kuyog. Pero ito'y kayo, basta mag-inusara na. Opposite kayo, di ba? That's the reason why a lot of people tend to think that introverts are socially awkward, and shy, and boring people. Pero di na tinuod. They lose energy from being around people for long periods of time, particularly large crowds. Di man gud nila gusto nga hisgutan ang mga way pulos nga mga butang. Di gud sila ginahan makighalubilo, kay di man nila kinahanglan og daghang barkada. Mga duha o tulo lang kahigala, fights na kayo na sa ila. Number 3, di gusto ang mga introvert sa mga peking tao. Mao ni usa sa mga hinungdan kung nganong gamay ra kay ni sila higala. Kay mahadlok sila nga naay mga peking tao ang musugaw sa ilang peaceful nga kinabuhi. Dili ra man pud ang introvert ang modili ani. Halos tanan man ta di ginahag peki nga tao, di ba? Number 4, ang mga introvert sobra silang magmahal. Introverts care about genuine relationships. Grabe silang mahigugma. Wagas. Kung unsa kalalom ang ilang panghunahuna, inaana pud kalalom ang ilang paghigugma. But finding love is not an easy thing for anybody. Samot na sa mga introvert. Mo nang halos tanang mga single, mga introvert. Basta mahigugma pud ning mga introvert, di kay ni sila sigig hisgot og mga sweet nga mga pulong. Pero sweet pirmi ang ilang ginapakita. Sa sobra nila ka mahigugmaon, bisan pag gamay ra kayo ang sala nga nabuhat siyang partner, pero para sa iya, dako na kayo na. Maong dali ra kay na silang masakitan. Number 5, di gusto sa mga introvert na madisturbo sila. Di ba ingon ko ganina, nga lalom kini sila maghunahuna. Maong ay disturbuha, kay dali ra kay na mawala ang ilang focus. Ug dali ra pud na sila masuko, basta matandog na sila. Daghan na kay distraction ang kalibutan karon. Munang kinahanglan natong mag-focus sa atong ginahimo. Number 6, ang mga introvert, di sila laayon kung sila ra isa. Ang pag-inusara, mauna ilang kusog. Munang katong nag-lockdown bitaw or katong nag-ECQ tungod sa COVID-19, chill ra kaayo mga introvert sa balay. Pero mga extrovert, kalaago na kayo. Opposite kayo, di ba? Wala jud na silang vocabulary, ang laay nga pulong. Dili-dali madutlag laay ang introvert, kay mauna ilang ampay. Di na nila kinahanglang mulaag para ma-enjoy. Mutan-aw ra nag-Netflix, malipay na sila. Number 7, hilumon ang mga introvert, pero di na sila bad mood. Basta manggudwa ta kaila sa personalidad sa tao, makahukom jud ta o makaingon ta nga bad mood sila. Kung naa kay nakitang tao sa daplin, kanang wala sa tapok bitaw, ayaw pag-ingon nga bad mood sila. Naalang na sila gihuna-huna. Introvert man pud ko. Inaana ming mga introvert. Naami kaugalingong kalibutan nga di ninyo masabtan. Ni palayo mi sa tapok kay masugaw ang among utok. Karon kabalo na ka kung unsay personalidad sa mga introvert. Busaay na sila i-judge nga magulanon sila o bad mood sila o snob sila. Kaya walang kakabalo kung unsay ilang gihunahuna.